Lachada lagi ni. Sama na. Tsaka kaayo na. Tara na. Dito tao. Lachada lagi na. Ay, pare-parehas raman. Uy, pinta lagi hapon. Chada man good. Detailed kaayo niya. Effort kayo as artist. Ay, pare-parehas lagi hapon na. Muli na lang ko. Kulatan na lang si Jolie dire. Bye. Diyos, na, no, kus library kay dugay kay ka. Ko, nilegit ko ka anang art ba kay? Nao, hilang sad ko. Di, ito makita nun. Sige, next time na lang. Bye-bye. So, sure, jud kayo ha. Sige, bye-bye. Hello, Day! Tala ito tas racer! My God, sige, gumanak ko. Bye! Ay, hala guys! Ato na muskuhan sa Arniego kay na akong artwork dito. Uy! Jolie. Ay, di ba na ito'y bayad? Oo, 20 ra. Wala rin ba ko'y kwarta? Ako po, duwa ko'y kwarta. Bisag di ko kaadto. Sige na lang, good supportahe mong amiga. Wala lagi may kwarta. Sige na lang, libre na lang po. Tala, ato na to. Wailin lang tawa o kalain kita ang lubot Wailin. Pagaba man na, ma'am. Uy, bag luod, girl. Muli taw ka art, amay kalain. Gapa pa ta anak nila. Kani James, gwa pa ta ana. Chata ra mo, good. Ay girls, naaday mo diri. Nalimot kog ingon ninyo ganiha. What time naman ron? 10:50 naman ron. So I want you to go to Silliman Hall. Na ako'y ipagama nga reflection dito about sa art to. So, okay ra ba ninyo ipasa by 5 p.m.? Alam mo, ato ang tamig Arniego, ma'am. It's up to you man. Nya 5 p.m. pa man ipasa. Hala, sige na lang, ma'am. Amo, i-prioritize ang mong grades, ma'am. Okay. Go. Hi, sa mukha ani tala. Yung CPAR kay feeling major more bag art iyo. Tala. Okay. Hello, ma'am. Wala man diri. Sarado ang kuan. Dili ba nagka-klase diri sa imong hall? Sumato pa mig junior high, ma'am. My God, what a waste of time. Thank you. Bye. May lainan ako ng art diri. Kapoy-kapoy, ragutal diri, ma'am. Natawag magbugaw. Kapoy, biya kaayo. Ani-ani diri. Lain ko ng art. Tala naman, pinalang ta. Tara, Research. G's na. Tala. Chada man good ang meaning. Good naman yung meaning ani nga artwork. Ala, ina si ang kuan. Ang talaway lin. Sexy, tag-uras din. Jolie, I like good. I like Sofia. No, mas gwapa ko. Ala, ina ninyo, boy. Hoy, Sofia, tala na ulit. Mas ang gagamaan na. Puro mga adik. Tara na. Jolie, dito. Oh, di asok. Yung pang IG ni. So, picture me. Ako di ay. Ayun na, oy. Ayan, picture na mi. Hala, daghanag mga languages, uy. Chada good.
Amay, unsa man nag-iri may oy, tala, mauli tala mag-init. Bye! Malabali po sila, uy. Matod ko, hindi kaya po sila ma-appreciate. Why is it so? Girls, naday mo diri. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Na-check na nako ang inyong papers. And I'm sad to say nga, kamo Miss Julie and Miss Wendy kay gamay mo grado, kay wala mo ka-appreciate sa art. It's like, describe ko lang mo, wala nila gibugnan kung sa inyo mo feel. Marag, ang ako mangulingon kay reflection papers sila. And good thing si Miss Sofia kay na-shade akong grado kay iya dyan na-express o na-appreciate ang art. So, muna na akong in girls. Nasa kinili. Hello, ay? Oo, nag-text si Sofia na ako. Pero ako matoy ka. Uy, matulog na ako. Sige, go. Pero ba to? Bye! Guard, close na gid guard. Wala na di time dito ma. Close na yun. Wala mo ko'y makabantay na ko dali mo ng hindi na kasugad tao. Salamat guard. Masusunod tuig na tayo. Dali na tayo. Asa mo sila, uy? I-close mo lang. Sofia! Sorry, Sofia. Wala may kaadto. Gagamaman dyan ko research. Ako po. Ha? Sorry? Sige mo, wait. Gusto para dili mo makaadto. Hala, wala mo laluoy na ako na sige magtabang ninyo na dili mo makasupport na ako. News of jud mo. Sa una kay mo appreciate jud mo art niya karon murag mo mga ignorante. Nakinom do mo asa kasugod atong friendship. Oh my gosh! Di ba ikaw si Sofia na first? Oh my God! Kita ko sa mga artwork! Nice siya kayo, no? Pwede ka tundo. Hello, sure, anytime. Pwede ganito mo kuya karon. Ako din si Wiley. Follow me back. Hi! Hi, ako rin si Julie. Hello, nice to meet you. Tara, kausap ta. Tara. This is goodbye. There are no words to hold me back now, but there is still you that holds my hand.